Pusas ang babae ug lalaki dihang nasakpan sa akto sa Joint Bypass Operation nga gihimo sa mga personahe sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Cebu Police Provincial Office nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Jefferson C. Dalman bus sa direktang supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Brian Onel C. Salvacion, Chief sa PIU-PDO, uban sa suporta sa Liloan Municipal Police Station, ubos sa mando ni Police Colonel Jovito M. Anastasio, Acting Provincial Director sa Cebu Police Provincial Office. Ang operasyon gipahigayon sa Milagrosa Village, Barangay San Vicente, Liloan, Cebu, ug misangpot sa pagkasikop sa duha ka suspitsado nga giila nga sila si Noel alias Tutski, ang subject sa bypass, ug May alias Maymay, human malampusong nahimo ang transaksyon sa illegal nga droga nakuha gikan sa suspitsado. Ang gibana-banang 20 gramos nga gingong shabu nga may estimated standard drug price nga 136,000 pesos. Ang duha ka dinakpan nagatubang og kasong kalapasan sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ug kasamtangang gikustudiya sa kapulisan samtang nagpadayon ang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.